Kaning among kuano ani klaro. Muni kumbulata nga way lata. Pero kung inyo paminaw, mura gyapon. Ang iyang title, kata, Day, imo ka na. Tira! Day, imo na tanan. Kanang bukid na sa imo atubangan. Day, imo na tanan. Maoy panay kapili sa imong ginikanan. Putok nito. Day, imo na tanan. Mo na na. Kanong liborot na murag o volkan. Dinoon na. Day, kung imo ka na, mahimo ba ako ng tontongan? Eh, Day, imo na tanan. dinoon na. Mahimo ba ako'y daro o ako'y tanan? May tanan. Imo na tanan. Klaro na. Ayaw ka ng patambo ko no gagimahan. Day, imo na tanan. Aron sigurado gagyo dili hinaptan. Day, kung imuha ka na, kining mohon ako ng oksokan. Day, kung imuha ka na, pakalami ako nga unta. Makatilaw, ingo ni anak, kalapad na yuta. Yuta na. Day, kung imuha ka na, kanindot yun kaysa tunga-tunga. Kanang bukid, adunay lasang, adunay sapa. Day, imo na tanan, mahimo ba ako'y daro o akong tanan? Masakat. Day, imo na tanan, ako ka na patambo ko no galimahan. Day, imo na tanan, aron sigurado kayo dili hilaptan. Day, kung imo ang kanan, kining mo kon ako ng pagdokan. Day, kung imo ka na, pakalami ako nga unta. Makatilaw, imo ni anak, kalapad kayo.